Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan o happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 31, giuluhan o ang ako bang pamilya andam sa pagsugat sa Ginoo? Ang atong teksto makita sa ikaduhang Pedro 1:12. Og sa ingon ni Ana, adunay unyay madagayaong pagpahigayon alang kaninyo. Sa usa ka madaugong pagsulod ninyong ngadto sa dayong gingharian sa atong Ginoo og manluluwas nga si Jesucristo. Kapaglaom, ang mga ginikanan kinahanglan magatuon sa unang kapitulo sa ikaduhang sulat ni Pedro. Diri gipakita ang taas nga pagtamud sa pagkamaayo sa kamaturan sa Biblia. Kini nagatudlo nga ang Kristuhanong kasinatian maoy pagtubo nga makanunayon sa pag-angkon kanunay og mga pamatasan og dignidad nga maghatag og kusog sa kinaiya og muhaom sa kalag alang sa walay katapusang kinabuhi. Maoy pribileyo sa mga ginikanan og mga anak nga mag-uban sa pagtubo sa grasya ni Kristo. Kadtong nagatuman sa kondisyon nga gipahamtang diha sa pulong, makakaplag sa bug-os nga provision alang sa ilang espiritual nga kinahanglan o alang sa gahum aron sa pagdaog. Ang Dios nagapaabot sa mga ginikanan sa paghimo og mainitun nga paghiniusa sa ilang pagbansay sa ilang mga anak alang sa Ginoo. Diha sa puloy-anan, ilang ugmaron ang maayong pamatasan sa espiritu sa ilang tanang mga dalan. Pag-ila kaniya nga pinaagi sa paglimpyo sa balang espiritu, gisaad aron sa paghimo kanatog nga hingpit sa matag maayong buhat. Ang mga tao ba nga adunay solemne nga mensahe nga dadun alang sa kalamdagan o kalawasan sa kalibutan, nagahimo og dutag o walay paningkamot alang sa mga miyembro sa ilang kaugalingong panimalay nga wala pa nakabig sa kamaturan? Ang mga ginikanan ba mutugot nga ang hunahuna sa ilang mga anak malinga sa walay kapuslanan nga mga butang ngadto sa pagpasagad sa pinakalabing importante nga pangutana? Andam na ba ang akong pamilya sa pagsugat sa Ginoo? Magauyon ba sila sa dakong kamaturan nga maoy presente nga kamaturan ni ining katapusang mga adlaw? Ug mainteresado nga makita nga kining mensahe nga ipadala sa ubang mga tawo o mga kayutaan samtang ilang gitugutan ang ilang mga anak nga maoy ilang bililhon na angkon sa paglakaw nga walay pasidaan sa ilang katalagman o walay pangandam sa ilang kaugmaon? Mahimo ba nga kadtong gikan sa pulong sa Dios o pinaagi sa pagsaksi sa Espiritu sa Dios aduna bay tin-aw nga kahayag mahitungod sa ilang katungdanan mutugot nga ang mga tinuig mulabay nga walay nahimong tinong paningkamot sa pagluwas sa ilang mga anak? Si Kristo nagahulat sa kooperasyon sa tawhanong magbubuhat aron nga iyang madani ang mga kasing-kasing sa atong mga anak o kabatanunan. Uban sa hilabihang tinguha, ang mga langit nung binuhat nangandoy nga ang mga ginikanan magahimo og pangandam nga maoy importante kung sila og ilang mga anak magabarug nga maunungon sa Dios sa malabot nga panagbangi og musulod ngadto sa mga ganghaan sa siyudad sa Dios. Kapaglaom, tinadasig ang mga ginikanan sa pagtuon kung unsa kahalangdon ang kamatuoran aron mutubo dili lamang kanila apan usab ang ilang mga anak o kabatanunan. Adunay pangutana sa tanang mga ginikanan kung andam na ba ang atong pamilya sa pagsugat sa Ginoo. Basin unya atong napasagdan ang atong mga anak nga malinga sa kalibutan o maningkamot nga makamot ang mga butang nga walay kapuslanan. Ang atong mga anak maoy pinakabililhong kabtangan nga atong naangkon gikan sa Ginoo. Ug aduna kitay katungdanan sa pagbansay kanila sa ilang espirituhanong pagkinabuhi ug sa pag-andam kanila sa pagsugat sa ikaduhang pag-abot ni Kristo. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon namo ang amahan sa langit. Salamat nga imong gipahulam kanamong maginikanan ang among mga anak aron sila bansayon sa kamotoran. Nagaampo kami ng imong tabangan, mga kabataan unan o mga kabataan, nga ilang makontrol ang ilang mga una-una, nga ilang kining ipunting sa mga butang nga maayo, ila binagayod ang mga butang nga langit nun. Tabangi Ginoo ang mga kabataan unan, nga sa ilang pagpili,
paghatag og desisyon, ikaw magagiya kanila nga dili sila mausagamak sa litag sa kaaway og tabangi ang maginikanan sa pag-andam sa ilang mga anak sa imong pag-abot. Sa ngalan ni Jesus. Amen.